kitang tanan adunay katungod nga masayod kalabot sa mga kalihukan sa pangagamhanan. Ang kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Edgar Migrinio Chato mihanay ning sinimanang tulumanon aron masayod ug mahibaw ang katawhan. Kita ug ang gobernador. Kita ug ang gobernador. Mga palisiya sa probinsya nga may kalambigitan ang kinaiyahan, agrikultura ug turismo nga maoy sandayong sa panginabuhian ug ingon man sa panglawas ug edukasyon sa katawhan, maoy lintong hanay nga hisgutanan. Kita ug ang gobernador. Uban sa mga sakop sa Bohol Tri-Media Association ug uban pang sektor, atong kukabilduhan ang ugma sa atong lalawigan. Kita ug ang gobernador. Buta, kanyang tanan. Ato mga higala sa Kgob Media na dito sa atong Governor's Mansion para sa atong matag-Biyernes na tulungan kitawag ang gobernador. May buta usap sa atong mga listeners, sa mga viewers na kanunay nag-auban ka nato at kasulod ini atong programa. Mayong pagpaminaw, mayong pagpanasikay-sikay sa inyong mga naimutangan karon din sa atong kabayan sa Pilaran o sa atong mga kalusuran sa atong lawigan sa Kgob. Sa ngalan ni Governor Edgar Chato o sa atong tanan ng mga provincial officials sa atong probinsya sa Bohol, atong mga department heads o mga hepes ng kanilang buhatan sa atong provincial government as well as sa atong mga empleyado sa atong kagamhanang provincial, mayong buntag o welcome sa atong tulmanon. Atong pagtibaya sa mga nagapaminaw, pinagi sa radyo natin sa Hagna, DYAA sa lungsod sa Ubay, DYDA sa lungsod sa Carmen, o of course, pinagi sa DYTR o station DYRD. Atong mga pagpahibaw sa pagpaabot sa mga nagkalaing kalihukan o mga activity sulod nila si Manaha na itambungan ni Governor Edgar Chato o sa upan ng tumababanan sa provincial government. Dito man si Governor, niya tumiyang adlaw sa Manila, isip Secretary General sa atong League of Provinces of the Philippines, sa nag-iibong binulan na tigong dito sa Century Park Hotel, and Secretary General kanunay ni siya may mag-preside sa tigong sa mga gobernador sa atong nasod. Indeed, tagaan siya o usa ka award and recognition as third-termer governor or outgoing governor and outgoing Secretary General of the League of Provinces of the Philippines. So, congratulations ko o salamat sa tanan ng mga membro sa Liga ng Gobernador. Sa nini, ang inapasilumog ni Governor Chato, isip maoy principal proponent sa kalsada project o kalsada program na karong gitawag na o Conditional Matching Grant for Provinces or CMGP nga dako kini og katabang pag-ugman labi na pag-concrete sa atong mga provincial roads din sa atong probinsya sa Bohol. So, muna yung sa minundanon ng diato gawa sa tigong with Department of with the Energy Regulatory Commission ubang at least the Binadera and ubang mga players sa atong power sector sa atong nasyon. Ang ubang mga kalimutan usap na gihimo na ito dinhi o i-attend sa atong provincial government gawas sa imbitasyon sa atong katbayan sa Pilaran na kalapot sa Heritage Forum na gipisugdahan sa city government pinangulan ni Mayor Babaya o ang USAID Search Strengthening Urban Resilience for Growth and Equity with the project coordinator Maminda Paredes dito sa Metro Center Hotel. Congratulations and thank you to the city government sa maong hihimong Heritage Consultative Forum o dito nag-represent ni Governor Chato and ubang mga stakeholders sa atong lalawigan sa Bohol. Ang hihimong Foundation Day, congratulations to New Lourdes sa lungsod sa Cortez led by Mayor Ivan Lim o atong mga provincial officials. Ang hihimo sa Center for Culture and Arts Development Program nga National Arts Month Celebration na gibisugdahan ni Romy Tagaan o ni Gardy Labad at consultant for
Culture and Arts. Ang launching sa City Government Tagbilaran program on heritage and culture presentation, cultural heritage presentation. Ang Captain Francisco Salazar Monument, Battle of Ubuhan, dito sa historical site sa lusod sa barangay, sa Ubuhan, uban sa atong city officials o ni Governor Edgar Chango. And kahapon adlaw, ang uban ni Detalye atong pagkatagay karon o pagkatagay kaniya as Governor Chato, ang matagagulan nga gihimo nga Provincial Peace and Honor Council, joint meeting kani sa Provincial Anti-Drug Abuse Council. So friends, ladies and gentlemen, welcome. This is the programa. Governor of the Province of Bohol, Governor Edgar Chato. Go, my important. Daghang salamat, PA, da Valerio. May buntag kaninyong tanan at mga higala sa Bohol Tri-Media. Kuyog na sa atong mga katawhan tigpaminaw, dili sa atong lalawigan sa Bohol, gawas sa atong lalawigan within the country o ganatong mga kaigsunang bulanon nga nagsunod kanunay sa semana na programa kita o ng gobernador nga tuad dito sa nagkalain-lain dapit sa tibok kalibutan. Maayong buntag, maayong utto, maayong gabi kaninyong tanan. O ako kaayo ta og mga i-report ng mga kalihukan sa atong mga kaigsunang bulanon, labi na ang tuas sa mga nagkalain-lain dapit sa tibok kalibutan. Aron maibalusan sila kung sa mga katikaran sa atong lalawigan sa Bohol. Karon simanahan, unahon nato ang pag-welcome din sa atong lalawigan sa tanan ng mga delegado sa Joint Philippine Women Judges Association or PWJA Convention kini dungan sa International Association of Women Judges nga kuyog niini ang mga Asia Pacific Regional Delegates sa nagkalain-lain nga mga nasod sa tibuok kalibutan. Mga over 500 delegates ang niakaron dinhi. Apil na usap ang mga nasod sa New Zealand, Australia, Korea, Pakistan, Papua New Guinea, Singapore, Paraguay, apil ng mga Latin American countries in the Pacific Rim. Niya sila dinhi sa atong lalawigan sa Bohol karon hangtod ugmang adlaw. Ibuksan ang mga kalihukan kagahapon dito sa Henan Resort sa lungsod sa Panglao. O ang main speaker, keynote speaker o ang atong Chief Justice Lucas Bersamin, kuyog sa iyang kapikas, o kuyog usab ni former Chief Justice Teresita Leonardo de Castro, o ang uban nga mga justices na dinhi sa atong lalawigan karon, women justices and women judges, again, all over the Philippines and all over the Asia Pacific region. Atong ipalipayan sila sa pag-abot nila dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Ug ako sila gipasalamatan nga niya gihimo ang ilahang international conference and national conference kuyog sa atong mga nagkalain-lain usab nga mga huwes dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Congratulations diay sa Integrated Bar of the Philippines Bohol Council nga gipapanumpa ni Chief Justice Bersamin usab gahapon adlaw. O ang tanan ng mga women judges of the province of Bohol nga mao'y nangulo sa coordination meetings nga gihimo dili padugay sa pagmangandam ni hining maong nasudnon nga mga kalihukan o international nga mga kalihukan. Kung ako usasad nga i-report dinhi ang nindot nga dinhi magyud si Chief Justice Bersamin gahapon adlaw naghinabi taong taas-taas kaniya may tungod sa atong panagsabot sa mga judges dinhi sa atong lalawigan sa Bohol nga ang ilang karaan nga Hall of Justice nga naa karon sa tupad gayud mismo sa bag-o nga Kapitolyo sa lalawigan sa Bohol. Ang atong proposal nga ipahiluna ang atong mga judges ngadto sa Capitol Annex. Hopefully mahuman kini siya mga Mayor June unya mapahiluna sa dinha ang mga court salas kaning building nga mao'y gigamit sa una sa Agriculture Office, gigamit ni sa ubang mga buhatan sa probinsya, but since mobalhin na sila ngadto sa bagong Kapitolyo, this will be vacated already. Ma-rehabilitate ni siya kay naaman say bagong building nga gi-connect ni ini. This can easily house temporarily sa atong mga court salas. So atong istoryahan si Chief Justice niya na kay ko naman sa Supreme Court ang atong mga papel, including the draft
memorandum of agreement with the Supreme Court. Gibisita ni Chief Justice ang atong Hall of Justice din sa Bohol karon nga medyo lisod na yun. What na yung mga area for records, lisod na ang mga huwes, dili na sila comfortably accommodated o labaw sa tanan ang ilang mga kliyente, the people of Bohol, nga doon ay transaction sa atong mga courts. Dili na maayo ang kahintang sa Hall of Justice. So, ato sa nasayran daan nga ang provincial government nagagasto po ng rental sa atong mga RTC offices nga naa sa private buildings. So, masave ni siya kung ato na sila sa provincial capital annex ang atong Hall of Justice nga temporaryo. So, si Chief Justice Lucas Bersamin, kuwan siya, kini madasigon o papasalamaton nga ato sa nga una-una appeal sa mga kalihukan ang pagsuporta sa atong mga salas din ni court salas. So, very amenable siya sa proposal nga ang atong daan na Hall of Justice i-turn over sa provincial government. Well, ang provincial government pumagamit temporarily sa pag-annex Capitol Building nga tapag sa BMCI na along the J.A. Clarence Street. Kung mapahilo na nakada, then we are ready also to start the ball rolling for the construction of the new Hall of Justice. That will not be in the term of Governor Chaco anymore, but all the preparations are done. Si Mayor John Jasnel Babayak has already agreed na doon na yuta sa Dakbayan sa Tagbilaran nga mao'y matuturan sa bagong Hall of Justice. So, hopefully, may confirm po si Chief Justice nga ang Supreme Court na mao'y makondak sa mga bidding o sa pag-allocate po niya sa pundo nagikan sa balances of the Supreme Court para sa pagtukod sa bagong Hall of Justice. And of course, na may kulang niya na the General Appropriations Act can help support that. But the direction is now very clear. The province of Bohol is putting in its agenda and main target program the construction of new Hall of Justice, and we're waiting for that. There is a joint effort and collaboration between the Supreme Court and the provincial government na gamiton sa temporaryo sa atong Supreme Court through sa atong mga RTC salas o atong mga justice-related services. Kaya naaman sa diha ang parole office po, ang prosecutorial office. So, adto sila magtapok dito sa Capitol Annex. And then, all justice na nagigamit karon will be turned over sa provincial government, again, through the proper documentation with the Supreme Court, kaya aron nga ma-develop na, mas manindot na, kunya, mubagay muna siya sa bagong Kapitolyo. Kaysa karon luoy kay tanawon, nga nindot kayo ang atong bagong Kapitolyo, kunya ang atong Hall of Justice na sa kilid, no? So, not anymore in a very good state. So, ang tuyo ani nga mapahilo na ang tanan para sa mas maayong serbisyo sa katawhan. Sa mga courts, for example, ang mga kliyente dili na mag-isud og tabok-tabok from one place to another, kay mausar raman silang tanan dito sa Capitol Annex. Mausar mga salas nga tuan na nahamuwag sa mga private places na gibitahan sa probinsya, mapahilo na nasa sa kalugar. O ang daan nga Hall of Justice, mauna sa'y magamit sa Kapitolyo for other offices nga kinahanglan og space kunya naara gihapon sa Capitol compound. So I would like to thank the Chief Justice Lucas Bersamin nga may bisita gyud dinhi sa ato, uyog sa uban nga mga justices and lady judges. And we hope that they will enjoy their stay. Some will be leaving tomorrow. No? So ako ba na mula niya karon, pero daghan pa nila na mahibilin para sa tours in the province of Bohol for tomorrow. So daghang salamat and welcome once again to the women justices and judges all over the Asia Pacific o kining atong lalawigan sa Bohol. O gingon man sa mga delegado nga gikan sa lain-laing dapit sa tibuok Pilipinas. Again, we would like to thank the Commission on Elections, kuyog ni Commissioner Chuchi Socorro
inting tungod kay gihimo ang usa ka gender and equality forum kuyog sa mga piliunon nga mga kababayan sa atong lalawigan sa Bohol. Ang COMELEC, doon na sila'y buhatan nga mako'y in charge sa Gender and Development Program o sa una si Commissioner Guanzon mao ang mingani din sa atong lalawigan. O karon ang minahani sa atong lalawigan ang atong ng kaugalingon nga dugong bulanon nga ni adini sa COMELEC karon o niya ning admin sa Bohol siya na focal person sa gender and development sa COMELEC o iyang itako ang tanan nga mga kaigsunan nato nga mga niaron sa atong lalawigan nga naka-file og certificates of candidacy, itagaan sila sa mga pagpasabot sa Gender and Development Program sa COMELEC in also preparation for the forthcoming election. So, naasa ang atong regional director sa COMELEC o ang atong provincial COMELEC supervisor, Attorney Aba, is also here o ay nangulo sa pagpahimuna. No? Apil na sila Attorney Navarrian at Anasad sa Negros. So we would like to welcome Commissioner Inting din sa atong lalawigan sa Bohol. Mahitungod sa mga international conference, it may be worthy to take note nga kuman sa Women Judges Convention, magsulod sa International Convention gihapon. This is on the ASEAN member countries. Musulod sila by next week din sa atong lalawigan sa Bohol o hiluna kini sa Department of Justice, DILG, o uban nga national agencies nga dunay kalabutan sa focus discussion sa ASEAN. No? Kunya appeal sa ilang mga istoryahan kining trafficking of persons, illegal nga mga kalihukan nga angay sulbaron sa ASEAN countries. Ug atong hinumduman ang lalawigan sa Bohol sa miyaging mga panahon, naka-host na kita o ubay-ubay ng mga ASEAN conferences dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. O karon added conference na sa kining sa sunod semana nga ASEAN gihapon dinhi sa atong lalawigan. So all our preparations sa atong ASEAN team led by Lisa Flores o ang protocol officers niya sa atong lalawigan, trained by the Department of Foreign Affairs, Foreign Service Institute, mao ang mutabang o coordinate niini with the organizing ASEAN Committee, o atong pasalamatan ang atong mga law enforcement agencies, ang atong mga kapulisan o uban pa sa mainito nila nga pag operationalize o balik sa atong mga protocols basta dunay international conference din sa atong lalawigan sa Bohol. Now, talking again of international conference, ang musunod nga mundo nga magtapok din sa Bohol, mauna sad ang mga ministro sa Central Bank, especially on the general councils nila, nga ani sa pagtapok sa atong lalawigan sa Bohol. Lain na usab ng ASEAN Conference. This is on the central banks, no? Sa atong mga ASEAN member countries. Kung atong namulo niini ang Central Bank of the Philippines, pinaagi sa Deputy Governor for Legal, Council General Attorney Elmore Capule. O sila mo'y mupadagan sa konferensya nga hosted by the Philippines and conducted here in the province of Bohol. Talking of Central Bank, nainabin nato sila dito sa kauluhan kay ipadagat sa nato ang mga pahasubok nato ni Governor Nesting Espinilla iyang banay sa pagtaliwan sa Central Bank Governor. And we express our condolences on behalf of the provincial government, on behalf of the banking community sa atong lalawigan sa Bohol o sa mga katawhan sa Bohol. If you recall, last year, dinhi si Governor Nesting Espinilla sa Central Bank, maugyod ang nangulo sa groundbreaking rights nga gihimo para sa atong umaabot na Central Bank full branch building dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. O kini gi-clarify sa Central Bank nga magpadayon ng maong project kaya nagsugod na sila sa ilang procurement about the contractor nga mausad ang magtrabaho niini o ang ilang procurement process nag-appeal niini sa design sa maong building o niya construction as well. So design is and build type of contract. So
Gi-assure sa Central Bank ang magpadayon ng maong project in spite of the passing away of the Governor of the Central Bank, Governor Nesting Espinilla. So may he rest in peace. Ato po niya siya classmate sa batch 1981 sa School of Economics sa University of the Philippines nga nagtapok sa pagpahinungod alang kaniya. Ato sa ipahibalo nga nag-istorya ng tao mga conventions, conferences nga sa atong lalawigan, ato pong gikahinabi dito mismo sa iyang buhatan ang presidente mismo sa Philippine Airlines nga nag-assure usab nato sa ilang dugang nga mga panaw dinhi sa atong lalawigan o sa ubang lugar sa atong nasod o apil na ang ilang mga plano for international flights dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Ilang ipaabot nga mahuman ang tanan nga mga navigational requirements sa international travel group no sa tibok kalibutan kay doon na may mga publication requirements human masulbad ang mga approach plan nga isubmit karon sa Kgob o kining tanan hopefully mahuman within the middle of the year then makabukas na ang night flights dinhi sa atong lalawigan. Matod pa sa Philippine Airlines, they are also looking at Bohol as a hub for both national and international flights nila. O na may problema karon may tungkol sa night flights, but Kgob has also assured that they are fast-tracking para sa night flights. Now, makumpleto yun ning istorya ni ini kung ang Kgob makahuman ang award po sa ilang management contract sa operation sa atong pahanan. Tungod kay ang atong tugpahanan karon is only temporarily managed by Kgob, waiting for the final award to the private sector na maoy mo run o cooperate niini. Atong i-emphasize, ang provincial government does not have a hand on the policy mahitungod sa pagpadagan sa airport. This is a completely national facility. Itabangan lang din sa probinsya sa pag-construct, sa pagpalit sa mga yuta. Itabangan din sa probinsya sa pag-relocate sa mga nagpuyo. Itabangan din sa probinsya sa pagpalit sa mga yuta. However, ang operations ni ini ang management, including the construction of the entire airport, was the sole responsibility of the national government. So, kung pag-follow up lang may tungod sa mga facilities, tungod na kay kita mo ay stakeholders. Kung kita mo ay apektuhan kung ang airport dili may pagka-manage, kuwang ang iyang mga pasilidad, bisan kung nabuksan na, atong himo ang mga follow-ups para sa atong mga katawhan nga maoy ma-benefited kung nindot ang atong airport. Now, as to the question nga nung ihimo ning public-private partnership, that is the sole responsibility of the national government to explain kay ilang policy na nga some of the airports are under Kgob and that some of the airports are under public-private partnership. Some of the airports become under special airport authority. Sama panalitan sa Mactan, Cebu International Airport na usa ka special authority provided by law. Pwede po nga tunaan nato na puhon, maloy ang Ginoo, with the support of the people, mabalik na sa Kongreso. We will look also into the possibility of an authority running the airport. But in the meantime, national government has already made it a policy from Kgob, i-turn over nila to a PPP contractual arrangement. So, mamaya itong ipasagot. So, katong tigom nato ni President Jaime Bautista cleared up some of the issues in relation to the airline industry sa atong lalawigan. Kaya dili man ang PAL lang ang plano nga himuon nga hub ang ato ang lalawigan. Bisan ang AirAsia o inauna o bisita din sa atong buhatan o nagpasabot sa ilang plano para sa paghimo nga hub sa atong airport, Bohol Banglao International Airport. O kaning maong mga plano are contingent again on the opening of night flights. Nakasabot nga sa ilang mga historia na mas dali nila ipang-turn around ang ilang mga aeroplano so that they can also save on costs kung na-ay night landing facilities, which is now being made available sa atong airport. So, muna itong mga pahibalo o ato sa ipahibaw na samtang dito sa kaulungan,
usa ka adlaw atong itambungan murag katapusan na itong tigom sa tanang gobernador sa tibuok Pilipinas kay before the elections, it is customary nga maghimong General Assembly ang mga governors. Iniguman sa election, it will be so difficult nga matapok pa ang mga gobernador tungod kay ang uban busy na, ang uban di nakabalik sa ilang mga posisyon, will have no interest to attend the league anymore. Ang uban po napili sa PLI, so dili na po mutambong sa Mount Tigom. So kadto mo'y nahulog na last meeting sa officially sa atong League of Governors, kami LPP, League of Provinces of the Philippines. No? So gitagaan og mga pasidungog ang atong mga kauban sa dito nga dahil mga outstanding performances sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Pasalamaton kaayo kita nga apil ta sa gitagaan nila og pasidungog, not only as a third-termer governor, but also as Secretary General of the League of Provinces of the Philippines. No? So, i-appeal sa nila o hatag ang pasinungog tungod kay kita man ang founding Secretary General sa Union of Local Authorities of the Philippines at so kita pa presidente sa League of Vice Governors, no, of the Philippines. At kung panahon na si Governor Joey Lina mao'y presidente sa League of Provinces, kita mao'y sa Vice Governors League. Kung pauto ang panahon nga gihulman nato, gigama nato ang Union of Local Authorities of the Philippines. Mao nga kita mo kinaunang na Secretary General. O kanang ngalan usab nga Union of Local Authorities of the Philippines, ato kanang suggestion, recommendation nga gi-adapt mismo sa tanan nga mga liga sa tibuok Pilipinas. So makasalamaton kita sa atong mga kauban gobernador o sa Union of Local Authorities of the Philippines sa ilang recognition nga gihatag. Human sa tigom sa mga gobernador, atong gidaligyan ang Energy Regulatory Commission, diin si Chairman, Attorney Agnes de Valadera, iyan yung gitapok ang tanang commissioner sa ERC. O dito sa Maong Tigom, ato sa gipatawag ang Bohol Electric Cooperative 1, Bohol Electric Cooperative 2, o ang BLCI with their respective managers. Ang BLCI, Gobernan po ni Attorney Ancheta, ang ilang lawyer, aron nga mahipno tanan ang One Bohol Power kaya nagsugod naman sila sa ilang gitawag og competitive selection process sa provider sa power supply sa atong lalawigan sa Bohol. I am very thankful to ERC kay nangunay gyud ang chairman pagtapok sa ilang commission aron nga mas madali ang mga terms of reference approval hasta sa competitive selection process sa atong power generation sa Bohol. In that meeting, diha tayo teleconference kuyog ni Secretary of the Department of Energy, Al Pusi, nga mao'y nakakumpleto, no, in the presence sa atong mga department, Buhay 1, Buhay 2, and BLCI management, kuyog sa atong Energy Regulatory Commission. So, mapasalamatong kita and we expect the whole process to be hastened, no, mapaspas maong mga proseso. And finally, nagtigom ang PPOC, istorya na sa atong Provincial Administrator o sa atong Provincial Anti-Drug Abuse Council. Ang ay may bawan sa tanan nga kada bulan yun din nga maong mga councils nga magatigom o naghimo og mga assessment sa performance sa PNP, performance sa Armed Forces of the Philippines on peace, on security, internal security, o ang tanan nga ma-attached agencies sa Peace and Order Council o sa PADA. O ingon man, i-highlight niini ang pag-assess sa performance usab sa anti-drug abuse program. Usa sa mga highlights nga gihimo gahapon adlaw was self-evaluated rating sa mga ahensya na na-involve sa Anti-Drug Abuse Council o ang report sa Philippine National Police sa ilang coordination sa mga municipal and barangay Anti-Drug Abuse Councils may tungod sa drug-free, illegal drugs-free stickers na ipanghimo with the PNP leading the activity uban sa atong Anti-Drug Abuse Councils up to the barangay level. So, gihimo sa ating mga reports and it's very encouraging because in the previous months, nagabot lamang og 84.25% katong stickering program nga gihimo. And this is now increased pag-report nila gahapong adlaw.
gihimo inoon nga pagpasabot sa atong Center for Drug Education and Counseling nga doon na kita gitawag o close monitoring sa mga relapse, no? So i-explain na ni Dr. Yu Lopez kagahapon ng lawa na just like any disease sa usa ka tawo, ang drug addiction also has cases of relapse nga maoy angay bantayan kanunay sa mga pamilya o mga silingan, no? So klaro to emphasize. And then finally, let me congratulate the city government sa malatuson nga launching sa Captain Francisco Salazar Monument, Bantol Historical Site. I would like to invite our fellow Boholanos, apil ang atong mga labi na mga katawan sa Tagbilaran. Kung wala ko makakita sa monument ng Bantol, nindot kayo pagkahimo. I would like to commend the city government, the city tourism office, with Shoga Ligali kung labi na sa atong mayor, vice mayor, mga Sangguniang Bayan, Panlungsod members, nga gigahinan yun og importansya. In fact, what made it very colorful was diha ang duha ka mga grandchildren ni Captain Francisco Salazar. O niya, na-narrate yun o unsa kinabuhi niya and what his impact on the history of Bohol hasta sa mga unsa impact niya sa Council of Calinaw and where Bohol is now. So, ang iyang relationship ni Captain Vicente Nunag, ang iyang relationship ni Captain Juan Relapagos, amahan ni Congressman Rene. So, Congressman Rene was there to represent his father, the heirs, descendants. Maupod si Atty. Lloyd Nunag, no? Kay descendant man po ni Captain Vicente Nunag. So, it was a colorful celebration, reminding Boholanos na namatay mga national heroes, but we also have local heroes nga atong i-honor. And we are very thankful na mapasalamaton nga gihimo to. Kagabi, gitambungan sa nato ang closing activities sa National Arts Month. We have visitors from the other provinces in the Visayas showcasing culture and arts of the different towns, provinces sa Tibuok Kabisayan. Kanang ulagway nga makita ninyo din is the facade of the Holy Spirit School. Katong daan nga Holy Spirit School, which will now be the home of the Bohol Arts Group na mausap ni ang showcase sa Tibuok region sa Kabisayan. So, katong Bohol Institute for Living Traditions, nga na ang atong hub usab sa Visayas Cultural Hub. Ang damgo sa Bohol, in our blueprint, nga naanasad sa NCCA o sa NEDA, is to make Bohol the culture and arts hub in the Visayas. Kung anhin din i-propose pagkatukuron ang dako nga Culture and Arts Center, nga apil niya na ang Cultural Center, ang exhibitions, training rooms, nga murag eskwelahan. Kini maong building sa Holy Spirit School is owned by the diocese ug dunay MOA agreement with the NCCA. Kaya ron mahimo siya cultural hub sa Tibuok Kabisayan with the Bohol Institute for Living Traditions with Gardi Labad, Father Ted Turalba, ug ang atong CCCAT office both in the province and the city collaborating and supporting. So diha lang takutob, we can open now for the question and answer. Daghang salamat kanatong tanan ug mayong buntag. Thank you, Kgob. Magsugod sa mga pangutana sa buong media. Ay una naman si Lito, pati ang ito si Dave, responded, and si Fred Arneta and Gino Pizarro. May buntag, Governor. May buntag, Administrator. Good question, sir. No? PNP, PDEA, CIDEC, Civil Society gave high rating on anti-illegal drug operation and its initiative there is lalawigan sa Bohol. On the national level, the PNP, the PDEA is recalibrating their anti-illegal drugs campaign here sa Bohol. Dili ba po sa ato sa wapa po mo abot sa tutungan, ano ning i-recalibrate kay naamay tigpintal po nga way gihimo basing ma-involve na sa kung sila po nga anti-drug campaign sa atuang probinsya. Ganyan. Kaduhang pangutana sa by Provincial Month kick-off for today, March 1. Kumusta naman ang proposal na naanaba sa imong lamisa ang pagpaiguna ano na tayo Provincial Fire Office or Station sa atuang Bohol kay murag squatter gyapon ning squatter gyapon ning atuang
taga-fire o sa katapusan para ka provincial administrator A. Valerio. Dito Miss Maribok sir, kaatang o gawat si ex-cabinet secretary Ibasco kapabot ni Juan Bugaro Interesado nga pagitay ko no imong reaction sir sa himo nga salida kagapon. Thank you sir. Okay, unahan na to ang pangutana may tungkol sa gigamit ng term na recalibration of the campaign sa illegal drugs. Constant yung gihimo sa atong provincial government. Kada panahon nga naatay Peace and Order Council o Anti-Drug Abuse Council, including the Special Action Committee meetings nato sa PPOC sa atong lalawigan sa Bohol, ginahimo ang assessment may tungkol sa atong campaign against illegal drugs in the province of Bohol. Dunay mga tigom nato nga open to the public such as the PPOC and the PADA o naakoy sa Special Action Committee. So continuous ang process and it was good to heed the warning. No? Kanang gipahibalo ni Dr. Yu Lopez nga hapong adlaw, siya man ang center sa SIDEC, appeal man sila sa nag-implement o na-oversee sa tipong lalawigan sa Bohol nga sa 4 pillars nato: supply reduction nga naa sa mga police, demand reduction nga naa sa civil society, rehabilitation nga naa sa atong SIDEC, o kanang gitawag nato og aftercare nga naa sa mga job agencies related. Kinatibukan nga programa, kada usa ni i-calibrate yun kung kumusta ang dagan. Pero giwarningan yun ni Dr. Yu Lopez nga in the whole nature of addiction, o ito akong isulti ganiha, dili yun ni mo matingad-an nga dunay relapse. So dunay mga barangays, for example, gahapon gi-report sa PIDEA na from 321 bato ka barangay sa original drug clear, ning saka na po siya, kaya doon na drug clear ang mga regional committee. Dili man ang provincial government mo ay drug clear. It's the entire multi-sectoral committee of the regional office sa Region 7 nga mo ang drug clear. Ang report kapon sa PIDEA, ning saka ang number ni ini. So, ang drug cleared barangays in the province of Bohol. We are one of the provinces din sa region nga naguna sa drug clearing. Ang pasabot nila ni Dr. Yu Lopez Gapo katawa na once a family or a whole household has been declared drug cleared, nga butangan siya og sticker, or barangay makaha nga na-declare nga drug cleared by the regional drug clearing committee, bantayan yun ang possibility of relapse. Kay naaman yun tendency ang mga drug-affected individuals nga dunay mga relapse. In those cases, mukamin yun ang community intervention kung gamay ang iyahang problema diha sa barangay. Mukamin po ang re-evaluation and revalidation para po sa provincial and regional level. So, close monitoring ang importante ni ini. And civilian community, ang katawhan, dako kayo grown ini, dili kaya sa mga pulis lamang, pila na ko yung ratio sa atong mga pulis, sa atong mga tao, o ito na yung atong giingon nga, everyone should know about what the campaign is. Kanunay naman yung tig-istorya sa mga barangay assembly, sa tanang mga tapok sa mga kapitan, tanang tapok sa mga mayor, ang mga mayor nag-workshop na niini, kuyog sa mga pulis. So, no one should claim na wala sila kahibaw sa programa. Kung mayroong ganit gawa kahibaw sa programa, that means na po tayo problema, kaya naapay wa ma-involve sa program in drug clearing or helping clear drugs in the province of Bohol. Again, bottom line, it is everybody's responsibility. Okay, so my reply to the first question. The second question on the fire station office sa atong lalawigan sa Bohol. Pag-courtesy call sa bago nato fire marshal sa atong lalawigan together with the city fire marshal o ang ilang mga opisyalis sa Bureau of Fire din sa atong lalawigan. Salamat dahil kaayo kay pag-ana nila nagdala sila og Santo Niño nga ilang gidala sa atong buhatan o karon tuwa na sa bagong Kapitolyo gipahilunan na ang dako nga Santo Niño. Salamat sa atong fire marshal. Apil sa atong ikaistoryahan mao ang pagtukod o provincial fire office sa atong lalawigan sa Bohol. Among nasabutan nga ilang inspeksyonon ang remaining nga yuta sa probinsya nga naa sa Cortez. Matod pa sa atong fire marshal nga okay na sila konokon dili sa Tagbilaran. Kaya unfortunately, ang atong probinsya wala na yuta nga paambit sa ubang national agencies nga niya sa syudad.
Mapasalamaton ganita kay sa Mayor Baba o City Government, they made available their lot para sa POA, para sa upang mga opisina na dili na maabot sa atong provincial government. So, they are willing to have it at Cortes, kay doon naman sa dini, o niya nangayon na sa ilang official communication so that we can already officially endorse and transmit to the Sangguniang Panlalawigan. The governor cannot make any contract without passing through the Sangguniang Panlalawigan. So that is the stage now. Akong ipangutanan atong provincial administrator o naan na ba ang letter na atong ipangayo official communication may abot na kuno. So sa dili madugay abot na sa Sangguniang Panlalawigan aron mangayo ang gobernador o authority to enter into a contract or an agreement. So that is the status as far as our 5 provincial office is concerned. PA, para sa last question. Thank you, Kgob. May mo iutuhon ko yung pangutan na din. Ako pangutan na sa Utsay, mo reaksyon kagahapon kay sa mga captions ka paabot magod si ex-cabinet secretary Basco. Ninyong duwa kay mao man to'y katapusan at daw nga makapresenta ko gilid sa agensyon ni Governor on the allegation na ikaw mo ay o kamong duwa may drug protector diri sa Bohol. Nahitabo kagahapon dito sa Marinbok tapo o niya duhay drama po reenactment nga mabitay o di rapid ang drama gyud na bitay sa yang kabalibon nga nagtimaan nga mao ba ito ang adlaw kahiko gyud Dito ka mismo. kita ko sir Yun sa Manila, ang business. iikot sir Sa iyahang. ligaw sir So, suicide to. apa gibira po ang May na mismo nga ikaw may explain. So, this only shows the kind of character no, sa usa ka tawo. Di man to bitay as you explained. O di baliktos niya ang liog sa iyahang ang business ang liog kahibok siya. Kada motoy concrete nga kuan nga manifestation na he failed to provide evidence sa akong giyawhag niya. So whatever drama nga gihimo nila ilahato because iba matang sa script ato. Kung movie pa ito mag-produce nila, sigurado kung ito makita din. Kaya hindi ito siya acceptable sa public o labi na sa mga bata. Pero ilaha matong duwa. Ang ako lang, nakita na ito, naklaro na ito that ang iyang accusation was only political propaganda. And he was not able to produce and provide concrete evidence. Klaro magkayo dire na ang akong iauhag niya itong adlaw nga nakalungog ko sa maong akusasyon niya was kuan siya kaning klaro nga mensahe padong ato niya and dili to bisan kinsa. And katong adlaw og sa pangitabo gahapon sa Maribogo ila na i-prove na di nila kaya barugan ko sa ilang mga masabi. So mao lang nila na akong tubag today. Regardless kung sa gihimo nila na drama gahapon mao na mo determine sa unsa nga klase no nga pagkatao kana niya giingon na yung lagway siya ng gihimong activity. So, mawala na akong tubag. I think nakakita mo sa Facebook telling na post po no sa upan. Kalapot sa akong tubag. Thank you. Okay, i-appeal man ako nga ni Dave, no? So ako lang ni i-clarify nga duha ka puntos ang gisultis ni Kabsek dito sa Hong Kong sa itong inyo sa nagipakita kay mura malugang atong Tri-Media may nagpakita sa footage sa iyang statement nga dito sa Hong Kong. Duha ka pa points ang akong nakitaan dito katong mingon siya nga ang atong probinsya walay programa sa anti-drug abuse nga problema sa lalawigan. Nga iyang gisumpayan nga giingon tungod kay ang provincial administrator mo ay protector. On the area of ang provincial administrator mo ay protector, iklaro na sa atong provincial administrator na dili na kumakomentaryo ana o yung PPOC gahapon adlaw may mo sa joint resolution with the PADA nga ang trust and confidence sa PPOC at sa PADA nga sa provincial administrator remains under the present allegations. Tungod sa mga clearances nga gipang-issue sa mga departamento sa mga pangagamhanan with respect to
kini mga drug clearance certificates nga gipangayo sa atong provincial administrator kay concerned man siya. So nangayo siya daan niya na. Because of that, and there are no evidences presented on the table nga tinuod yun na ang allegation, then the PADA issued that resolution gahapon adlaw. So that is on the second issue. Di natamodel anak kay si administrator man mo directly iakusa by implication ningingon nga ang provincial government walay programa on anti-drugs. Gahapon gi-refute yun na sa PPOC o sa Provincial Anti-Drug Abuse Council as a whole, meaning is the whole assembly composed na of several offices, several civil society groups, kay multi-sectoral man, both ang PPOC and the PADA. Kaya kanang statement nga walay programa ang probinsya, tanang tao dapat nahibalo, labi na ang mga mayor, or kanhi mayor, or kapitan, or kanhi kapitan, they should know nga naay dakong programa ang kalalawigan. Unya, labi na yun ang mga miyembro sa Junta Provincial. Tungod kay sila ang naghimo sa approval sa mga girecommend sa PPOC o sa atong PADA nga comprehensive anti-drug abuse campaign using the community-based drug rehabilitation without walls program. Nga apil gani ang simbahan, religious faith groups, civil society groups, gatawag og mga general assemblies sa tanang kapitan, tanang barangay secretaries, aron makatabang sa mga kapitan, tanang nga mga mayores, workshop with the police, kaya ron nga mahipno ang kinatibukang programa. And that is why PDEA will always say, and PNP will always say, the entire Region 7, we are leading in the campaign against drugs. That is also the reason why the ILG has conferred on us the awards, even if we have not requested to be given an award by the National Anti-Drug Abuse Council. Ang gitawag kong Exemplary Performance Award, which Secretary Anyo himself conferred on the province of Bohol. We did not ask for those awards. We simply had to receive it because we want to honor, inspire sa tanang mga tao o ahensya nga mingtabang og sa maong kampanya. For those who will say that they do not know, for those who will say nga why programa ang atong lalawigan, you have a big problem. Because apil man mo sa mga bulanon kaha o bulanon kang tinunanay, ang gugma na to sa Bohol, apil na sa pagsiguro nga we are peaceful, we are free from trouble, especially on the drug menace, nga dili ng problema sa Bohol, problema sa tibok Pilipinas, o problema sa tibok kalibutan. Being Boholanos, we should be part of the whole campaign against illegal drugs. And we must know that the province has a strong program against illegal drugs. If you're not yet involved, o pa mo ma-appeal sa programa against illegal drugs, it's high time for you to get involved. Tanang barangay, naay programa. Tanang barangay, naay center na ato ka mo volunteer, mo submit ka for voluntary intervention. Kaya na may mga interventionists sa mga barangay aron ma-rehabilitate inyong mga anak, dili kinahanglan isud sa prisuhan, dili kinahanglan dadon sa Cebu, sa Argao, para sa confinement dito sa rehabilitation center na ay gitawag og community-based drug rehab, na nahibalo ang tanang health center sa mga munisipyo hangtod sa kabarangay. So it is really wrong to say that there is no program in the province of Bohol, because we have been implementing that program bisan kung ato mga panahon pa nga wa pa magpili ay ang mga barangay. Na ay mga barangay nga ato kung i-train sila karon o balik tungod kay pag-ong nangapili ang mga opisyal. So kinahanglan they will be immersed in the same program. So once again, let me make use of this opportunity to appeal to everybody. Be part of the solution. Do not be part of the problem. So that is our appeal sa mga tingpaminaw karong panahon. Salamat, Kgob. Sinong Fred, Arneta. Salamat kay PA. Kgob, may napunta. By the way, no Fred, gapon din ay very clear si Romy Teruel na nag-ingon nga dili man ni angay dakon kay klaro man ni nga political propaganda appeal ni. It was
Romy Teruel who said that. Because there was a resolution na ipas gahapon nga clearing the provincial administrator. Kanya ko ba na ingon na hindi matingaling clearing ang angay tungkol i-clear naman na siya sa mga national agencies. It is just expressing the sentiment of the PPOC and the PADA nga ang full trust and confidence to the provincial administrator is there. Naman itong may komentaryo si Romy Teruel sa man ng political propaganda man on record. On record. Pero higapit po nila ang nga sa Presidente, wato na lang ang report sa Presidente sa mga naapit sa calculist. Ano, huwag yun. Kaya makalibog sa mga tao, kanunayon nilang istorya, totoo na niya mga tao. Amo nang kanunayon po na itong istorya ng friend. Last week bitaw, sige naman tag-istorya ini. But we are very happy with the Bohol Tribe Media. Kay, kamo man mo'y magdapod sa istorya gusto dito sa atong mga katauhan. Atong nang klaro sa ang atong pagpadagan sa probinsya sa Bohol has been very transparent. We hope the next governor will be as transparent as we are. Kay ang participation sa media na to, importante kayo. Ang pag-relay sa mga mensahe. No? Ako na po rin na-report sa Bohol Tribe Media kung sa PPOC nga na sila gigamit na usa ka retired official. Ako naman kaya rin na istorya, no? Ay army man or police. Kamo ay nagpirma na gitawag nila petition. Kanya gisaka na nila dito sa Malacanang. Kanya, syempre, nag-validate ang mga taga-Malacanang hangtod sa mga ahensya sa pangagamahalan. Dito rasad ko na sa iyo when I was given the award dito sa DILG. Kaya sila na may nagsugsog dito. Grabe, guday po na inyong mga kritiko diha. Kaya bisan kung saan nilang validate, they are not getting the information that are being alleged. So, mauna yung giingon nga, ipon tingali po ang buang ng taga-DILG nga mahatag na lang recognition na to, kung pa nila ma-acknowledge ang paningkamot sa atong lalawigan sa Bohol. Kunya dili mo po tingali ta maka-expect ka, Presidente, mukalit na nagbungat sa iyang baba, kunya wala po yung validation na makuha gikan sa iyang mga tao. In fact, there was a very strong lobby. Aning mga tauhan na gihapon, nga i-diskurso lagi ko ni Presidente itong ilang matrix. Itong matrix nga sila na po'y gasapin, sila na po'y gagamat. I-diskurso itong pag-anhi, pag-inauguration. Nadismaya yun sila tungkol kaya Malacanang makapag yun mo sugot nga i-appeal. Because the validation was not there. So, wag yun ma-appeal sa diskurso. Pero, nagrally na ng ganitong 50 katao na nagipuha o t-shirt kay maumay ilang isabutan dito sa Poblasyon 1. Nag-meeting lang sila dito. Kanya ilang sabot, dismayado man sila. Kaya ilang mag-rally na lang sila. Well, they were able to generate about 50 people na nagdao placard na nga ipabasa sa Presidente. Katong matrix po niya ilang ginawa. So you look at just how people can be so si tawagan na. Ngitag paagi yun nga i-put down ang good efforts. Kayo magtinabangay pa lang yun na manindot ng Bohol, malamig ng Bohol. Ato sa gawas, ang maminaw na itungod sa Bohol, puro nindot ang atong lalawigan, pero paglibog sila, nga nung daghang kritiko. Nga, inunanaw, di ko na sila daghan. Pipila lang po na sila nga mag-invento mga istorya. If there are valid issues, ato man yun ang panubagon. Pero kung inunana nga mga issue nga ginamagama, then we have to really call a spade a spade. Klaruhon na to kung asang nakita. So, in the meantime, kung man nga na ay announcement ng Presidente, we are looking forward to that. Because if the President makes an announcement, definitely, it will be based on facts. It will be based on evidence. So, what is there to worry about it? Kaya magsige sa nag-istorya, pareho mas gisulti ni Romy Teruel na that's only part of propaganda. Take it as is and leave it as is. Okay, sa 18th Congress po Kgob, Speaker, o saka ang atong pangandoy, pero once nga rin ato ang nakadito, daghan nga hadlok Kgob, ang mo saka ang gasto sa mga pasahero sa atong Bohol Panlo International Airport once ma-privatize na
ang management niya na isip pa kung resista po doon, makatabang ba ka na ipabilin yun ang maabot sa tanan na gasto niya na pita sa aking report. Doon ay kapuntos ng friend. Ano sa ka-issue nga atong ganing istorya po sa Philippine Airlines o hasta sa Air Asia o may mga-istorya sa Cebu Pacific. Kanang balay ron sa aeroplano. Kaya di man ako masabtan as of now nga ang airlines mas taas ang atong costs, no? So, galing ko tanaw ka sa flight sa Cebu, bumubo ang iyang cost. Ang flight na to sa Bohol, taas-taas ang atong cost. Manila to Bohol, Manila to Cebu. So, istoryahan nila po sa mga airlines. This has something to do with the frequency sa ilang flights o kanang availability po sa time slot sa ilang flights. Kaya ilang mga aeroplano na i-turn around, ang tawag nila na is turn around. Doon na may effect sa costing sa ilang mga presyo vis-a-vis sa demand sa mga pasahero na masakay. They admit nga ang pasahero sa Bohol is getting bigger o na gusto nila na night flights aron masayon ang ilang mga aeroplano nga ilang schedule, whether it's a day flight or night flight, pareho sa Subo. It will affect also the reduction of the price. So demand and supply, lapas availability sa turnaround airlines. No? So, kung sa lagi ni gobernador ka, mag-geologist naman ka o galino, ma-airline na naman po ka o aeroplano, but we really have to help, we really have to understand what is there in the industry. The other point was kanang pag-design ka mahimong private, no? Kanang Kgob o DOTR, that has always been their thinking o i-privatize siya, mas maayo siya pagkaran. Like in Cebu, sa unahan, sa Kgob pa na siya, or diya pa po sila, diya pa yun sa authority nila gisandig, tinunalay dito po nga dili kayo nindot ang ilahang facility, but now that the private investor came in, mas nindot ang padagan sa Cebu Airport. I-raise na to na with respect to the cost of the travel terminal fees. Kaya adto Madrid so iko na sa terminal fee sa mga pasahero. I think Kgob is reviewing that tungod kay i-raise man na to nila. But in the meantime, there has been no change at all as of this point in time on the policy mahitungod sa ilang i-privatize. Kaya nagpadayon sila sa ilahang process of getting bidding. In fact, you-mention ang Aboitiz nga maoy nag-submit sa unsolicited proposal and they are now at the stage na gitawag ko Swiss Challenge. No? So, kung na himo nila karon. Gibantayan na to ang impact niya sa price, there is sa terminal fees. Of course, you have a better airport. So, a more beautiful airport. Dili na maoy kanang karon kay temporary na magyud ng Kgob nga murag akong gireklamo na diha mag-inlo ang mga CR, ang mga pagpuntahan sa mga food stalls, duty-free shops na may naka-allocate pero dili sila ready nga mo-award kay pagluwat lagi sila sa ilang private concessionaire. So back to the question, kung sa'yo mahimo na to na God willing, kaluyan sa Ginoo with the support of the people at sa Congress, there are areas that we are trying to study. Can we make use of that airport and build it into a management no authority ang iyong dagan? Unsa po yung impact sa iyang authority sa overall operation within the LGUs Panglao, Dawis at Tagbilaran. Matanaw sa nimo din ha kung ang iyang paghimo niyang private doon na ba'y dako nga effect ngadto sa cost, no? Sa ato ang mga pasahero nga nagagamit sa airport. So these are things that needs to be reviewed and examined. Ang usa nga iklaro lang nato nga ang provincial government dili yun sa pagkakaroon makahilabot sa policy nila. We are only recommending. Ang nagamak yun sa policy is really the OTR and Kgob. Anang bahina. No? So, dili mo ingon nga tungod kay i-move ka din ha, ang mga kritiko, ingon na po nga manong i-private pa na, daan na nila nga decision sa DOTR and sa Kgob. Thank you. Tugang ako, na may pinakasimple o sayo na kung dili na idayon na may tao nga nagpatuok sukor dito sa taas, pila may pagtawag sa DOTR na mag-ato magaling tubigo na blessing o pantalan sa way labot kana pag tawag na DOTR na di idayon na yan na rin pinakasimple. Chief?
May buntag, Governor Administrator. So kaya kung mag-iingon na Administrator. Nasubo lang ang nagkita sa Facebook nga ni-appeal si board member Abaco sa maong charade, no? Drama nila. Being perceived to be more mas perceptive siya sa mga naitabo. Usapot siya diin sa College of Law hindi sa atong lalawigan. So, mo ko'y usa sa mga dako kayo kining nadismaya ang mga katawhan nga na-focus na noon sa kining bitay ba to o hiko ba to kining instead of the issue of evidence of your alleged involvement of the illegal drugs. So, mo to'y observation na to number 2 is akong mahinabi si Chief Justice Bersamin 2 days ago dito sa Eskaya. We talked for about an hour. Usa sa mga akong i-brought up is katong ilang rational sa ilang decision sa extension of martial law sa Mindanao. Mayroon ng Supreme Court na it is not the accuracy of the information that you give the President, but it is how the President will react to that information. Meaning to say, ibig sabihin ang military sa hearing, ngawa sila yung mga dagko kaayo mga panghitabo to justify the extension of martial law. But kung mga na decision sa President, let us respect it. So then, sa lihang ipangutana ko niya, o ganong mangutana mo plane, yung may martial law sa Visayas. Ako siya ngayon nga, kung ano mo niya, malink mo niya sa mga istorya, ilabi na yung mga drug list na ipadaanin mo dito sa Presidente. O niya, because matutwa siya yung decision, it is not the accuracy, but it is how the President that, the action of the President that will count. So, mo nang nag-uol kung Milinis Visayas na kining maong mga information na ihatag sa Presidente. In fact, kagahapon, mismo siya ang mayalde, mayroon o we really don't know where the sources of information na misaka ang ginaghanon sa mga kining na-involved of drugs. Kanya ingon siya mayalde nga maybe he has other sources of information. So, mo na akong gipungutan na especially kining na ko na mga lista nagipanghatag dito sa kining Malacanang. And anyway, ang akong pangutana ni is by sa airport Kgob, to what extent is the involvement of the private sector sa airport? Terminal lang or including the operation? And then kining ingon na to na we should expect higher fees. Natural man na because in every private kaning public relationship, doon mag-pass on. Ano pa nung pass on? Mamagin na makaingon. So, we should expect higher fees. So, nang muna na, asa naman dapat ang extent sa involvement sa private sector aning maong itawag nila o operation and maintenance. Because terminal lang, ito na, wala nilabot ang private sa pilay parking fee ang mga aeroplano. So, mana kung kining ang tanalo? Chief, honestly, hindi ko makahatag o categorical answer. Ang akong understanding, ang akong sabot, terminal operations ang ila. Because they do not have expertise on the navigational side. So, kaap handles the navigational side. May akong sabot. As to kinsa mo kolekta ng terminal fee lang, hindi ka na ilang parking areas, hindi sa klaro na nato. Ato nga lang ang ipangutana. Pero what I am very sure about is, especially like appointees, sumang kanunong na nag-grande siya o airport appeal ang landing, ang tanan nga mga kuhan. So, most likely, divided na siya sa terminal o sa kanang technical na side. Ato i-check lang ng method ng mga fees check o asa pa yun. Okay, last question. May 26, 2019 man ay deadline na ihatag ni Secretary Simato
sa mga stakeholders sa Panglao. So unsa na may status ani Kgob, considering that ang mga stakeholders nila na involved, they are seeking the assistance of PIESA. O niya, unsa na may standing ani karon in terms of labi na nangitaw na to carrying capacity, i-post na karon sa Boracay at 5,000 plus visitors a day. We have been hearing that do not muna capacity ng Panglao or wherever. Unsa man na, doon na study or is this an outdated study na gihimo long before ni one update? May tuwod sa TIESA, categorical ang TIESA na mutabang sila sa rehabilitation. But they are not very interested on or clear about commitments to rehabilitate before demolition. Murag ang akong sabot sa TIESA, i-assure nila ang rehabilitation once you implement the demolition, then rehabilitate follows. And now the other side is on the carrying capacity, naanay figures na before sa akong nakuha ang report about carrying capacity, but they are re-evaluating because there is now a change also in the expected turnout of visitor arrivals in Panglao. Ato i-check lang ang actual data na so that we can provide information specifically. Thank you. Salamat, Chito. Felix Sempron, then Dodong Libatunan. Okay, may buntag Presidente ng Gobernador. Ato sa pag-bisita ni kanhi Mayor Tulay Bastos Hong Kong, iyang iangkon o iyang ipaipalo ang mga bulanon na ito sa Hong Kong nga sa iyang pagkamayor sa lungsod sa Maribohok, namalit siya og lugas o niya iyang ibaligya kay mo iyang gihimong kahimanan aron mahibawan niya ang mga land personalities sa Maribohok. Pero resulta, way bisag usa nadakpan. Ang tanang barangay sa Maribohok, pulos na sultan lugas niya midagag samot ang mga anig sa Maribohok. So, dahil kamutuuran ni Kgob. Moto ni pasanil ninyo ko nga nagapil-apil sa kanilang lugas. Pero siya malit ang lugas, siya malit ang lugas, saya pagkamayaw sa lungsod sa Maribohok. Kung sa reaksyon ng mga ito? Ako na lang naihatag ni Provincial Administrator. Wako ba o intriga ba na o dili? Iya to tingog. Pero iya yung voice, no? Iya to tingog sa Hong Kong. Tulo ba? Di man maklaro na ako sa ato. Osborne to, Osborne. No. CNP, nagbawa Ayaw na, Alex. May bawas yung kung sino mo, yung gusto may tabuli. Sa ito pa, naibaw siya, kinsay nagpadagan, diha. Kaya namalit man siya. Pero napabilin lagi, no, pag-assume ni Mayor Rocha na affected ang tanang barangays. Mas nito tatato nga may exit siya nga ikapasigar po niya nga lungsod sa Maribohok is the only town in Bohol nga na-cleared ang illegal drugs. Di ba ko na siya katuwid ka na Mayor? Di ba? Taas-asas ni kayo na. So, kani pa kang Bohol, 1,109 barangays. So, di na natin magpatuga-tuga may mga kaya na ito na, kung limahuman na ito na 22 na barangay. Wala natin ang tubag na college. Paano po, no? Ato iklaro lang niya. This is the official stand of the law and order. Kanina itong mga katawan sa government, nasayod nga ang atong mga policy against drugs o ang anti-drug abuse campaign na ito. Gitukit yun sa atong Provincial Anti-Drug Abuse Council, sa ato ang Provincial Prisoner Council, i-approve na ordinansa sa probinsya. Tanang board members, nahibaw yun, kaya appeal sila sa pirma sa programa nga anti-drug abuse program sa entire province. Kung naaman gani, mayor, former mayor, civil society leaders, nagatuo nga mas nindot ang ilang programa kaysa ato din sa probinsya nga Bohol nga i-adapt na to officially o i-implement. Put your suggestions on the table. You can put it in writing.
or you can visit us. Kaya kung na programa nga mas mindot sa atong gibo karon, we're more than willing to discuss it in the PPOC and PADA and in the Sangguniang Panlalawigan and improve our present programs. Pero wala man lang alternative na i-offer. Kunya, sa inyong lungsod mismo, wala mo kasulbad, ayaw lang po ninyo basulan ng probinsya, kaya di gani mo kahibok diya sa lungsod. Gawas ni Ana, take note that the province is only the totality of the different parts. Again, ako usbon ha, ang probinsya is only the totality of the different parts. Meaning to say, ang performance sa kada lungsod has a direct bearing on the performance of the whole province. So, hisgot ka, tudloanay o asang dapita, inintudlo nila sa probinsya, ubalik na dito sa lungsod. Kaya kamo may nasa front line. Have you cleared Mariboho? Have you cleared your barangays? O wala mo na-clear sa Mariboho, sa barangay, ayaw mo panudlo sa probinsya. Because you are closest to the people. You are closest to where the problems are. O wala ninyo masulpan sa lungsod, kinahanglan mag-source searching pa mo o kaso. Onya, what are the remedies that will be best? Kita ninyo ang best remedy? Paibaw mo sa probinsya. We can adapt your model. However, until such time na malimpyo ninyo ang inyong lungsod, then you have no authority to claim that you can perform better. Okay, kanina kadua ko, thank you for ito. Later na kayo dapat lima kabok ng wapang mga na ba? Ibalik lang na to sa second process. Okay? Doon si Batuna, si Salamat kayo, may punta ko. Doon na yung itumaw nga issue pagkalabot sa reclamation sa Lungsos Panglao sa may baruganan sa probinsya nilo. Kunya ikaduha, atong bagong kapitol Kgob Relayo man eh, tuwalit tutuyuon. Doon ay concern sa mga katawan na Kgob o batay unsabay doon na batay transport system nga kasakyan sa itong mga kaigsunan na doon ay tuyo sa Kapitolyo. Kanya lastly PA, gahapon sa programa ni kani Tagbilaran City Mayor Danley Moragi Banatan mo gabi. So may kakomentaryo yung mga thank you. Kesa dong, sir? Si kani Tagbilaran City Mayor Danley ba Moragi Birahan ko gagahapon. So, robo na. Pakampi ka. Isbuya ka. Otro pong tabalos-los pong dako. Sa kay kapasigar mo niya, balik ka pong lansat. Hildi ka lang kasi mong barangay. Yama, dalima ka. Marpongto, nagkatapat ni mo eh. What's the top primero na question? Reclamation? So, naibaw naman tingali ang both time niya nga ang probinsya may barong yun against the reclamation diya sa Panglao. Tungkol sa biodiversity protection. Diya agreement nga last minute, midnight agreement nga gihimo in the previous administration a few days before the assumption ni Governor Garciato. O mao na rason nga pag-ikot ni Governor Garciato, naibawaan hasta sa Sangguniang Panlalawigan nga dunay reclamation agreement diha sa northern part of Panglao facing the dive site sa Balikasan. Unya, itunan sa mga eksperto sa University of the Philippines, ang biodiversity will be damaged, irreversible damage. O na hinungdan nga nung nahigbarot ang Sangguniang Panlalawigan. Naibawaan na sila, Attorney Abaco, kaya naaman sila sa Sangguniang Panlalawigan, Abel Valerio, mga abogado nila, Benji Arcamo. Mingdaog ang atong probinsya sa RTC, girespetuan ang baruganan sa probinsya. Mingdaog sa Court of Appeals, unya, mga yapon mingdaog tao niya, nag-MR. Itong MR mo ito yung deliver. So, mao ang kaso sa Oasis nga si Norris Ulam, dili ko na matinga nga po ay kanggit kumay sa probinsya kay katong tuyo sa niya ng mag-reclamation, wala man yun masugot tayo sa probinsya. Amigo na to si Norris, no problem about that. Very close friend. Both sa among pamilya. Pero on the issue of environment, sorry lang yun kay mubarog yung taong asa Davita. I hope the people of Panglao will realize that, including the present leadership o sa umabot ng leadership. Ang mga scientists naman will explain na itong we are not scientists and businessmen are not scientists as well. Ang ako lang anyo sa mga negosyante, mabutangan itag investment sa buhol.
they should be consistent with the development framework sa atong lalawigan sa Bohol. If this is consistent with the development framework, klaro man og asa napita ang mga investments nga pwede ta, ato ibutanin yung mga puhunan. Dili pwede nga ang mga negosyante mo ay magbuot kung asa napit ang ilang investment. We follow the development plan. If this is not good for the environment, then let it be so. Respetuhin ninyo na. Kunya, og naay mga studies later on para uban asa napita ang development area, tabani ang probinsya na makuha ang development area. Dili na to ipugos ang mga investments nga makadaot sa kinaiyahan, kailangan nagbarog ana. Daghang bitong gustong mosulog coal, ibarog man ta nga dili ta sa coal. So katong mga coal proponents, nakasagot sad sila na maunay policy sa atong probinsya. Let us just respect each other. While our businessmen wants profits, and we want the money of the businessmen para na ma-enhance ang atong environment sa Bohol o Patigayon, trabaho para sa mga tao, but we always put the foundational value of the environment. So mao na atong ito ba may tungod niya na sa reclamation nga side. No? So may tungod diri sa capital transport ning ani na ang LTFRB kay na existing proposal ang atong provincial government ani ikot route nato gikan sa Kapitulyong Daan ngadto sa Kapitulyong Bagong ngadto sa City Hall ikot na pod. So i-survey na nila, yanian na nila very recently. So mag-expect mo nga ang transport system apil ni sa ato ang pagbukas sa Bagong nga airport aron sa yun ra para sa mga empleyado ug uban nga dunay transaction nato sa atong Kapitolyo nga Bagong. No? So ingon ana ang atong himo gawa sa pag-expand sa mga kalsada nga himo nato din ha. No? So unya katong istoryahan ninyo nga ipupaan ta ni Danlib, mingon naman ko kini wa man ta naanad naman ta na wa may panahon nga wa ta bumbahe sukad pa sa una congressman ka asa kang dapitan pero mapasalamat ta lang sa katawhan kay nagpabilin man gihapon tingali ilang pagsalig nato. So salamat. Kilap ko yung kiker lagi. Apa? sabihin nanin ko pa nagsiray ko tas. Thank you, Governor. Good morning. Kagahapon, ang akong nasatan sa PPOC, palag ang PPOC, padag Law Enforcement Agency, sa gusto ni Kgob Basco, bahin aning way himo ang probinsya sa problema sa Iligan Rugas. Alam mo na, how would you describe the statement of the former press, former rebel communist, former public servant, and now dreaming and aspiring to become a governor pero nalisunan pa ni Kgob Basco. Second, nakinundog ko nga i-raise diri sa mga programa ang debris diya sa Batan River kanang dako nga nakaali sa Suba. Gi-raise na magbalik kagahapon sa launching sa DNR sa River Life. Matod sa DNR, ang DPWH mao mukuha ana. Taud-taud dugay-dugay na to Kgob hangtod karon wala makuha unya hazardous peligro ang mao na butang Governor. Unahan na po itong may tungkol sa PPOC gahapon ng Lawa. Unanimous yun ang mga miyembro sa PPOC gahapon ng Lawa kaya react sa statement nga why programa. Kaya naibaw man yun ang tanan na naay-likon nga programa sa atong lalawigan nga participated by all. So ang sagot ang joint meeting sa PPOC o sa padak na hapon, i-react yun aning statement. And they concur to the fact that the use of the word irresponsible statement from a supposedly responsible person maunay description sa PPOC o sa atong padak. In a unanimous voice nila gahapon kay nagsinggit man yung tanan nga concord sila may tungkol sa dili maayo ang statement. O niya, dili po correct ang statement. Kung gamay ng talino, kanang magong
question po ni Ray, related na sa mga kamatanan kanina about kanibang doon ay skill ang tao ba nga, huwag magawa bitaw storya o mga baka, no? Ato paminawang tele para maibawaan po ninyo nga, unsa nga type nga mga baka o mga tumutubo nga iyan isa po. Sige ko no, pali ko no. Ilang matagang tuloy. Kaya ang ilang gigamit lang nila ang ilang kahibalo. Na ang atong kahibalo na ay limitasyon kini tungod kay ang butang sa kalibutan na tanan kini mga limitasyon. Pero kung ikaw mayor ka, dahil sa iyong utok na may limitasyon sa pagsabot sa mga butang sa kalibutan, gamiton ang imong kasing-kasing, ang imong kasing-kasing. Why limitasyon ka na sa pagsabot sa imong isip katao? Why limitasyon ang imong kasing-kasing sa pagsabot sa kalisod sa imong mga sako? Mao din ang gamit. Kung saan man. Ibutangan ako o ako kayong container dito sa taas. Ibomba na ako ang tubig na kung inasubos, pahingo sa taas. Paloy sa Diyos, ang tubig dagay-day pahingon sa mga balay sa unong kabarangay. Ingon anak ang management na magamit o puto, magamit o kasing-kasing para makahatag at servisyo pinunanay labi na ngayon sa mga publik at mga masakit. Karon, ibabagan yan. Huwag pa sila maghatag kaniya ito. Inisod pa ko ni Chato o Nirilang Pagos. Tingon ko, iyawag ni matawanan eh. Hagpay na ba ni nanilbisyuhan sa muhol? Ila pa mga amahan. Hangtod niya po ang mga anak. Huwag siya maghatag yung tubig ni Mansuran eh. Kaya naman, di maghatag tungod kay kanuna yung utok palang igamit, wapay kasing-kasing ng pitik para sa mga pobre na nangyayanglan sa mga servisyo. Una, karon, abot ang linog sa Maribo. Pag linog sa Maribo, hapla si Pan, hapla ang among mga building sa Mutanan. Palay na kung hapla. Why dipili ang panahuna? Ang kalisod sa mapag-usap, ako ng gambit isip mayor. Nabot yung Red Cross. Ang utang pa masang mayor, diyan ko silang pilit. Kaya nung may nanang ko nila, huwag na rin iliko, ano mga panahon na, di pa nakapaligo, di pa nakapilamos, di pa nakapilamos, di pa nakapilamos, pagkatubang lang sa Panginoon lang sa tao ni Mutina. Dahil mga patay, ipalugong, dahil mga nasangdan anak, mga balik ang tiil, amot anak, yan ang sa ospital na lisod, ano pa na ako dahil. Muna yung ipasabot mga mabati ninyo. Pero kung inos ka sa tubig sa Maribuhok, ipadagay tayo, nga naman itong ipang-interview sa Punta Cruz, ipaputlan na lagi tubig. Di ba? Bila ka po pamilya sa Punta Cruz, wala taga tubig. Kaya matod pa, dili ko na sila followers sa lang kanya mayo. Pero ato kas lang yung mo diskurso, murag as if kompleto na ang panubig sa Maribuhok. Ako ko nung hangyon doon subaya ko nyo tanang barangay sa Maribuhok kung na may patubig. Umuagas bilang ang tanang tubig sa lungsod sa Maribuhok. Wala ay mo siya ibabagan ni Chato o Nirilang Pagos. Asa makapita nagbabag? Naabay siya hangyo o suwat nga kabahin o proyekto panubig nga ibabagan ni Gobernador Chato. Pinakali yung mga statement, ipatuos mga tao sa upang mga lungsod. Muna ito muna yung dalawang dito. Kanala din, doon na kayo nga na skill ba? Nga kaya ni mong tuison o gampon ang usa ka storya nga inosente ang mga tao na minaw. Mura na akong tubal tila na kayo. Ayaw ko, nabaka na ilugan. Kanagayon, PA nga ibabagan, mao na akong ipangutangan ni Kamsek. Kung asa man dapitan nga nagbabanta sa proyekta sa lungsod, tanan niyang hanyo, dili nato kung naaman galing, bisan ganit di siya mo hanyo, naaman atong tabang para sa lungsod. Katong panahon bitaw sa linog, gawa siya dinhi. Wawan yung kumabroadcast sa mga tao ba, gawa dinhi siya. Gaway Travel Authority ng Lakaw, authorized ba dahil na sa Balaod, dili man. Wala matamang nga ang mga magama o istorya. May mo manuta kung maghahi o kung istorya kay tinuod man. Panahon sa linog, wa man yun sa dinhi. Wa ko kung natugaan nga wa dahil diha siya. Pag istorya na ko, murag to aras Maribuhok.
O wa tong Channel 5, manawag na ako nga wa dili ang mayor, dili ko kahibaw nga wa dito. O wa mo sugat sa mga grupo nga mo tapang gikan sa FMDA, kaya salig ko nga naa ang mayor. O, dili ang ako ba nga, dili ang tatang magutang-butang sa laing mga tao, kay pareho ba ang tanan nga na nervisyo. O niya, ang akong ikaduha, pag-apuntasan sa baha dito sa Pusaw, wa man sa may mayor nga hinagto dito, kaya wa man yapon diha. Ipasubay naman ako ang mga travel authority. Recorded man na nga walay nananghid nga mayor sa Maribuhok nga Malakaw. Di man na-authorize, bisan ganit sa Presidente Kgob, na yung memorandum order karon gi-announce man na nga responsible ang mga LGU officials na wadin sa ilang mga lugar panahon sa kalamidad. What makes it different from the time sa una nga si Nung Tuloy maoy mayor? I always call him Nung Tuloy. Dili gani ko mayor o Mayor Tuloy, kay personal lang ako ang relation niya. There was never an instance na naatay lungsod nga ibabagan tungod lang kay dili atong kauban. I can show you proofs kay bisan sa mga lungsod nga naigo sa linog, bisan o dili atong lugar to ata katabang sa atong mga tao. So mao na nga hinaot nga kaning magagamag istorya, pili alam po ninyo kung sa inyong targeton. Tungod kay kanang mga tao nga may inyong targeton, mao na targeta, kung tinuod magaling na istorya, pero kung aroy mo target sa tao nga may sala ninyo, magangay tingali mo pag-kinulsol ang dapitan. Tungod kay gawas ka na ay Ginoo gatanaw nato, ang mga tao po, may balo ba yan ang sa mga kinaiyan nato. Kaya itong mga tao na ibaw sa kinaiyan Edgar, naibaw mo sila sa kinaiya ni Nung Tuloy o sa uban. Naibaw sila sa kinaiya sa uban na itong mga opisyal. So, naanaman tayo ng servisyo for quite some time. Dili naman tingali ang i-prove pa. There is nothing that Edgar Chato has to prove because the people of Bohol knows how we deliver our service. Kung gusto sila na mapadayon ng servisyo, I am here ready, willing and able. Kung gusto mga pulanon nga di na, that is fine. Because that is also something that will give us a message na dili na. Pero as long as ikinanglan ta sa mga katawhan, I am there, willing to continue serving. No? So, mauna na kung hanyo, niya kaning atong PCA nga project sa lungsod sa Badaliman, mga yun ako explanation kung gano'n wag yun ni Madayon kay ga-budget na ba ang probinsya o ng third part? Ga-budget ang lungsod ko palit sa yuta. Napalit na. Nag-groundbreaking na, panahon pa na sa unang administrasyon. Yung pagkabot karon I'm hearing the ripples in the vine sa PCA, yan ay kamot nga nagpangunong. Sumala mong gingon, ngano ba nga ang inyong binuhatan, mao may ipahid ninyo nato. Kung mao na inyo ang kultura na dili ko tangang tubig to mga dili ninyo, wa magud na mahitabo sa atong mga pila ka tuig nga pagdalagan. There was an instance na amalan si Freda Tirol dito sa Kandihay. Mga tao ni Freda Tirol giputlan sa mayor sa una o tubig. Incidentally, supporter nato katong kapitan ngahing putol sa tubig. Kung sa'yo gibuhat ni Governor Edgar Chato, gitawag niya ang mayor, gitawag niya ang kapitan, o perting pasalamat ni Freda Tirol tungod kay gibalikan ang tubig katong mga barangay. If we can do that, gano'n dili man mo sa uban na public officials. So, wala ako ikamutana. Okay, tapay tapusan ang pagkutana ko kay 9:30 na kang Dave Alvarado, no? Unang may pagkutana ko ba sign off natin nila. Yes. Good morning, good morning, Go. Nalabay yung mga reports nga na kalat about sa condition sa mga rice fields nato kay may mga reports sa social media nga na yung mga dapit sa Bohol nga affected ng rice field. Gitawag na to ang atong provincial agriculture officer, no? Officer in charge sila rin Amugas, hasta ang technical working group. Nag-meeting na sila matungkol sa pagpangandam sa El Nino. Ilang i-assess ang situation sa atong lalawigan. They have not officially submitted to me the report. Kapag nagpahibalo sila nga, nag-meeting na sila, they're making preparatory moves. No? In fact, naay buwan nga ilang i-target na po na cloud seeding din sa atong lalawigan sa buwan. In the meantime, na-harvest ang mga tao na ito, kunya naa sila yung timetable na i-follow.
puputang sila sa intervention sa cloud seeding in preparation for the next planting season. So, please be assured na technical working group na sila kay lain-laing agency, Agriculture Office of Province, DA, Irrigation, NIA, appeal ni sila sa technical working group. Sila pa kayo closely monitor ang mahina. Okay, salamat sa itong mga kalas sa Bold Media. Medyo i-extend na gamay. Go, para sa ibuhang mga panapos ng mga mensahe. Daghang salamat, PA. Ang ato lang atong ipahinumdum sa kaigsunan natong Bulanon nga sa atong pagpadagan sa kampanya na ay mga nangutana o ngano man si Gobernador o si PA nga mura man mao'y gikaatman o eleksyon ni Kabsek. Mano sila may nagdilalis ini ngano man di man si Arquiat o si Rene Lampagos o si Kabsek Ibasco. Naghanap yun anak. Pero ako lang po, hasta ako naglibong po ko. Pero, nakuha lang yun ako kay lawang po ng atong panabot. Ako yung sabot, gusto lang yun nilang ipakita na nila maayo ang pagdumala sa probinsya. Kaya aron nga, naay rason nga moingon ka nga kinahanglan ang pagbabago. Kung nindot ang pagbalagan sa probinsya kay daghang nakapot nga kaayuhan sa ekonomiya, growth rate taas, poverty index ubos, tanang indicators nga gihanay ni Governor Edgar Chato at tumiaging SOPA. Dili matutumo-tumo. Kaya naamay data team na to led by John Vistal. And take note, John Vistal, Attorney John Vistal, ipahuwaman ako ni Kabsek ang makatabang dito sa Malacanang, when ni-assume as Kabsek. Wala magdumili. Kaya gusto na kita makatabang niya, makatabang po sa atong lalawigan, bason rao, mas daghan siya mahatod din sa lalawigan kay si John Vistal na sayod sa on-site plans, programs, development objectives kung sa mga resulta sa atong mga paningkamot. Sila si John, I have to acknowledge, sila ay nag-summarize sa tanang data. Whatever data na akong ikasulti, si John Vistal o ang iyang data team, I have to acknowledge. And John Vistal is very close to Kabsek. Kabsek would just not easily makakuha o data ni John. John, unsa mani. O si John Vistal may gigamit ni Kabsek sa tinuuray niya na tuyo pagtabang sa Bohol. Daghan kayo siya matabang nato. Dili yung taingon anak mo yung sultian. Kaya si John, makatunghan yun niya, black and white. Kasi kamatuuran, kung sa status sa atong probinsya sa Bohol. O lang, usari ako nakita. Nga nung gusto niya iulagway ang Bohol, nga maot ang performance, hindi maayo ang leadership. Aron nga mahimong iyang tungtunganan para nga mahimong siya ang pagbabago. Kaya kung sa mahimong pagbabago o naidaghang positive na result sa atong administration, wala tang maingon nga kini puro positive kay naman yung failures, naman yung kakuwangan. Pero atong gi-admitir na because only the greatness of a person is measured by how well he can accept his own weaknesses so that he can make it later as strengths. So ano ka manghambog na wala na ikuwang atong lalawigan. Pero, dili po gusto na maot na lang yung tanan to the point nga maingon ka na kinahanglan ka pagbabago. Ang punto na to nga padayon mo lang yung tingali. Mao hindi kinahanglan. Kaya padayon mo na to kung sa'y performance ka ron. And I am happy with the data team. Kung bisido man yun atong data team sa planning, sila John Vistal na padayon yun ang atong himuon. And many of our people who have been working with the provincial government, nagclamor sila na ipadayon ang unsay nahimo na nato karon. Paglingkod nako man ni Governor Aventado, di padayon man nako unsay kang Governor Aventado, gidugangan lang ino nato. Katong mga failures ng Governor Aventado, katong mga COA, mga kaso, whatever, gitabangan nato. Wa ta magtagaw-taw dinhi kay aron padakot si Governor Aventado. Atong gihimuan ang mga pamaagi na malustan to mga challenges. Nag-isulti sa COA, i-advise nila nato. Tungod kay na may mga kakwangan yun nga kinahanglan nato atong panitaan o paagi o nga panitaan nato nga masulbad nato bisan og lain nga administrasyon maoy nagka-problema sa ilang mga kalihukan. Pero we never said anything bad against the past administration. We were just realistic in helping build up what they have already accomplished. Mao lang ang paglingkod nato
Pangutana po di ko Kapitolyo, wa mo'y makit-ande sa kusa ka empleyado nga mahimo ang tanatong tantangon kanang regular employees na temporary na mga appointments panahon sa previous governor. You never heard Edgar Chato nga ditangtang sila. Makuban sila kaldero simply because they supported another candidate, dili kita. Kaya nanginabuhi na doon ng mga tao na. So, pakita mo sa Kapitolyo kung nabay empleyado na natangtang ni Governor Edgar Chato. Bisan pa o ang Civil Service Commission tells me na maudyod ko may practice. Inikabot sa bagong gobernador, tangtang yun ko katong pwede pang matangtang katong mga temporary appointments. But you will never see that in the administration of Edgar Chato. No? So, our respects for people, whether kauban mong serbisyo o mga tao sa nga naa sa atong iserbisyuhan, regardless of level and class sa atong society, they should all be respected. Kaya ang akong punto, ana, consistent o tata. Kung sa'yo itong gisulti ka ron, ako na yung buhaton. Dili kay, kung sa'yo sulti ni mo ka ron, the other side of the fence, lain na po na imuhan pagkabuhaton. Kanya, dili yun, mahitabo nga mga tao di mahibaw sa kamaturan. Mahibaw yun. So, mali nga, aning punto ha, tugutin ko nga magpasalamat sa tanan na itong mga kaisunan nga ni-alin ni karon sa atong buhol Trimilya. Sa kada semana na itong programa kita o ng gobernador. Sa tanan na itong mga tigpaminaw, daghan kayong salamat. O ginapunta na magpadayon kita sa atong mga tinguha o piusahan alam sa kalambuan sa buhol. Good morning to everyone. See you next week. Maayong buntag sa tanan.